Kayam na kau simbana. Dia suat aswat pun. Oh no. Kayam sinau nek kuno. Kayam ni. Gilo kay. Aku atas ng sawa. Ay. Pas mong darling. Uy, Sa una ra mo na. uto naman darling. Mula ka sa ko. Sige na. Sige na darling, bye. Sige, kiss ko. Sige na kiss ko ha. Sige. Sige. Ang Bye. pinda, darling, kiss ko. Sakaw na din. Darling. Harap din ko kita no. Ako po giningan kung kay kunin mo. Darling. Ako po darling. Mas bayan dito ta sumisibalay pero di ka gitag tango. Tala. Lista ba? Darling. Oh, wala na. Tiga. Rumah na. Ubo na, sini na. Leng. Leng. Oh no! Ano to? Mana? Kamu tong taguan eh. Belum datang patay ta. Tira ta ko. Hey. Oh. Hindi ko apa ka. Oh, ya ka ba? Eh. Daw, mut ba kung darling daw? Mo, bohong ka man sa. Lansa ko. Baho. Baho juga yun, Jod. Unsay kuko. Ano mo sa nang baho? Pulbos ganun ko kay para mawala niya akong siwat. Basi nahalo sa pulbos. Di baho Jod ka darling dyan. Masih ni kukuk ba? Cinta ko tao daw. Wala mo darling. Masih wala. Ano, matatang mo dia? Basi ganahan ka ni darling oh. Ba't na may kanon dito darling oh. Nana ko niluto dito. Sisi darling ko. Pare ko darling kay. Pare ko ko be. Ginalagaw na kay nagkaulog pa sila. Usay lagaw na. Saan na darling? Wala manggol. Saan tulog ko po? Ha? Iray mo darling. Usay iray. Nga na ko magkano gumul kay. Duha mo dito mabog na taga. Ang mau ba? Kaya balik ko kaon rin. Mutak na ko limutan. Saan pala mga darling? Ay sa darling ikapoy pa ko gipalingot pagani ko. Usay kapoy nga. Sugod ako kagibing darling. Pinan po sutak. Ayaw lagi kay ko. Darling kay sige naman darling ba? Sige darling kay. Darling. Ito pa. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo